ng dinhi gi sentro gi pahinumdum ni Jesus nga ang relihiyon is all about two things only. Pagigugma sa Dios o pagigugma sa isang tao. Ora gina siya. Kung pananglita nang usa ka magtotoo with all honesty, unya sa matinud-anon kaayo nga pamaagi, mohigugma sa Dios o sa isang tao, sama ra nga ang tanang mga sugo iyang nasunod. Tungod kay mauni ang pundasyon kining duha sa musunod pang ginagmay nga mga kasuguhan nga nahibaw-an sa mga pariseo kani adto. So wala lagi lain pang mahinungdanon. Kay kini man ang ibasihan sa laing mga sugo, mao man ni ang pinakagamot o pinakapundasyon sa tanang yung kasuguhan, ang pagigugma sa Dios o ang pagigugma sa isig ka tao. Ang pag-anhi ninyo karon sa simbahan mao'y konkretong ekspresyon sa pagigugma sa Ginoo. Kay kanang moingon tang higugmas Ginoo, ideal naman na kayo, galutaw naman na sa hangin. Patong saon man, pagbutang concretely ang pag-ingon natong paghigugmas Ginoo. So kining pag-anhi nato, pagsakripisyo matag Domingo, ang pag-apil sa liturhikanhon ng mga buluhaton, konkreto na nga ekspresyon sa paghigugmas Ginoo.